Mayong hapon ug daghang salamat sa iyong pagsunod si Buo kinatibuk-ang Central Visayas. Mao pa na club sa inyo nga tanan diha sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon sa atong mga kapusong bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Gipasusi na nila Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa ang taho nga grupo sa Moro National Liberation Front MNLF nga nagisabisar og kampo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Awhag sa mayor sa katawhan nga mo report sa kagamhanan ug sa kapulisan kun adunay mamatikdan nga ingon ining kalihukan. Hinuon daan ang mipasalig ang Muslim community sa Dakbayan nga mopahibaw sa kapulisan kung adunay mga bag-ong dumudoong nga moabot sa ilang dapit. Kani ang report. Sumar ni Mayor Paz Radasa nga kinahanglang seryosohon ang ingon ini nga report aron dili kini makamugna og kabalaka sa katawhan. Naghuwat pa hinuon siya sa report sa kapulisan mahitungod sa validation nga gihimo kalabot niini. Kay damurag mabati man siguro atong hunahuna kung walay pagtugot naghimo lang sila og organisasyon sa ilahang way kalibutan ng syudad, but then mahibaw-an naman yun nato in the long run because sige na natong gi-remind ang mga barangay officials nga pagatan-aw ng ilang palibot. Una nang mipahigayon og pakisusi ang Lapu-Lapu City Police Office sa mga dapit nga posibleng ana ang presensya sa grupo. Hugot usab ang pakig-alayon sa kapulisan sa Muslim community kan sa mga leader mipasalig nga moabag aron masiguro ang kahapsay ug kalinaw sa Dakbayan. Hinuon giklaro sa Lapu-Lapu City Police Office nga way kumpirmasyon kalabot sa giingong presensya sa MNLF. Kung galing aduna may mga tao nga motukod og grupo gikinahanglan nga makig-alayon sa mga otoridad. Mausab kini ang ipahayag ni Mayor Radasa. Kini aron mahatagan og katin-awan ang katuyuan nini nga dili makamugna og problema sa kaapsay o kalinaw sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Mo report lang sila nga they're around, they're having this, kanang doon na sila'y pag-himoon nga kanang organisasyon, mo ingon sila kung sa'y katuyuan, so those things.